Giniya. Ako ba ni? Ako, ah, nana. Ako ba ni? Kanina mo ba? Kanina mo. Maho lagi kay na oy. Maho. Hoy. Pagkaunsa mo pagkatulog mo? Iyang gagawa ng unglan. Nasiya na yan yung pangilo. Ang binaba na. Pagkatulog mo pa nang unsa man yung pagkatulog ah. Sa pag kaya mo kung makawayan. Ha? Ganina mo ipakatulog. Mga litsen, bataan eh, pakatulog mo, pakatulog. Saan naman lang ano, Mga tulog. Pagkatulog. Mga, alaw na pa kayo, mga tulog na. Ay, alang alang yan. Manguha kami, manguha kami, manggan. Sa'yo mo ang man, sa'yo mo ang mangga. Ay, pagkatulog mo rin mo mandag ko. Dako naman ko. Diyan na lang ipakatulog ko. Dako na ko na. Oh, dako naman ka. Unya, may nala madugang-dugang na imong utok ang gamay ra. Se, tulog ya. Pagkatulog kay man nala madugang-dugangan ng sus, Ginoo ko. Sige po, bandong na. Hindi mo gamol. Ulit, Troy. Ano, sige. Pagkatulog tarong yan, sige, binira na nga. Ako na habol ako. Pag-usar na mo ng habol. Ikaboy kay panlaba. Gago. Magpuyo. Ngali mo karuna. Sa pagkatulog ka na, di pagpuyo. Put, aura ko din mo Ayaw ba? din yung iyong habol na. Magkakaon sa man mo. Tama na. Sa man mo. Pagpuyo mo. Pag... Ikaw sa... Sige, magsikat-sikat. Sige na. Sige na. So, binira ng habol. Mga bita sa ng habol noon karon. Pagpuyo ba? Aron mo magtalog. Tulog ka rin ko nga ni. Litse! Tingali mo karuna! Tay mo karuna. Tay mo karuna. Tay mo karuna. Tay lang. Bisan mo pa manghisog pero gimaw na no. Liman ka na. Uy, Unya, katambok sa gamay. uoy. Ay, di gawas ang batuli na yun. Usa Di gawas na ba ka ba ka na Ah, usab? ah, dong, diha sa kamarinas. What's that sa'yo man na? Dong. Ay, Mapakatulog man na. Unsa man na dong? Patulog. Ay, anas kwarto. Tulog ka rin ka rin. Saan ba katulog ka na? Oh, ay, Tulog ay, ka ay, na bastos ay, ang ay, ay, pakatulog ay, niyo na. ay, ay, lang panggak ko sa Litse, pangak bastos dong. na. Huy, Saan pakatulog niya na uy, bastos? uy, ni tay bisita. Pwede na yan ra. Hindi na yan. Pagkatulog mo diya. Pagkatulog. Mahinayan ka karon diya. Pag, basta di ka, mahinayan ka di karon diya. Pagbalik ko lang karon. Hinayan ka di karon. Mahinayan ka mo karon diya. Pagkatulog mo ha. Pagbalik ko mong maligas na kayo. Nanay! Pagbalik ko karon diya na. Nana nangito. Nakaunsa naman sa no. Ano kayo pala mo? Dili na nang tayo na yata. Uy, pagkatulog. Di pagkatulog. Mga bastos. Da, na, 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 na. Unsa man ni klase pagkatulog ko rin mo amay. Ay, na. Dagway murag gikomot nagtolo ang laway kay sakit kayo ang kosi nimong ginagmay akakay.